Naa ba gyud langit? Ang atong hisgutan karon bahin sa atong ipadayag nga pagtuo. Sinugdanan sa atong credo, nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Kanang makita, ano problema kay kitaan man. Kanang dili makita, makita na sa matas pagtuo. Muna nga ang mga anghel, ang mga arkanghel, mga serapin, mga kerubin, powers, dominions, and principalities. The whole of creation mugna sa Dios. Hinimo sa Dios. The whole universe. Sugod ta sa langit. Sa atong makita ang langit una sa tanan, kanang nasa taas. Mga panganod, mga bituon, but because we are talking about faith, ang langit mao gyud ang gingharian sa Dios, ang Pinoy-anan sa Dios, ug ang langit usab mao ang destinasyon sa tao. Ang tao ay mua dinis kalibutan. We are only fellow journeyers. Nagpanaw. Kandiot ta dinhi, dili ta magdugay. Because God made us for heaven. We were made for the kingdom of heaven. Tuwa dito. Ang tanang mga santos dagko ug gagmay. Ang atong mga pangulo sa pagtuo, ang mga patriarka, ang mga apostoles, ang mga propeta, ang mga martires nga nagpakamatay alang sa pagtuo, ang mga birhenes nga nihalad sa ilang pagkaulay tungod sa ilang paghigugma sa Dios. Imong silingan, imong uyuan, imong iyaan. Tuwa dito, imong amahan, imong inahan, imong igsoon. Ato lagi na. Muna'y tinud-anay nga atong puloy-anan. Nilahutay sila sa daghang mga pagsulay, mityabaw, mihilak, nagminatay tungod sa kadaghan sa kasakitan nga ilang giaggian niining gitawag og walog sa mga luha. Kani, kani, kani siya ang atong gistaran ron. Walog sa mga luha. Wa, ma, way maka-eskapo aning walog sa mga luha, oy. Apan ikapasar sa nato, adto ta dito sa langit lagi. Yuta. Kani. Ato ni hisgutan. Kalibutan sa mga masupilon sa Dios. Apan, nangkamo sad nga magtarong. Ha? Kalibutan sa mga bakakon. Apan, mubanog sad alang sa kamaturan. Naay mga tikasan, mga bintahuso, mga kawatan. Apan naay pangandoy sud sa kasing-kasing sa tao nga magkinabuhi nga ligtong, balaan at tubangan sa Diyos. Because it is there in the heart of every person, the desire for God. God, Ginoo, ikaw nga nagbuhat kanako. Ikaw nga nagmugna kanako para sa imong gingarian dinha sa yuta. Magbubuhat kanako aron ako nga gikan dinhi muadto didto, hatagan sa imong lawas, lawas nga may walay kamatayon, lawas nga mahimayaon sama sa imong lawas, aron magdayeg ako kanimo hangtod sa kangturan, musimba kanimo, because you are the God who is good to me all the time, and all the time you are good to me. Langit ug yuta gihimo sa Dios alang sa kalipay sa tao. Og tungod niining tanan ug atong pangandoy, Ginoo, sa imong mga grasya ako makalampos ug makaadto gayod sa tinud-anay nga bangkete sa kalipay sa gingharian sa akong Amahan. Amen.